and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Husto ang gihatag ng impormasyon ni Wina. Kada buntag yun ay mo simpa si Anastasia. Na, ikawas na siya. Ang away kar. Suman, andam na? Andam na, partner. Kina. Mayo. Ni anak pengunti ni si Anastasia. Ako rin doon niya. Ako siyang komisyon. Ako nuhay, muduaw minuwi na dito sa ospital. Anda man yung daan sa kinan. Di ka na makita sa iyong kapit, Anastasia. Yan na siya. Ako ba inyong tuyo? Ha? Nahibaw ka? Nakita ko na ang imong hitsura. Pero, imo bang nakita unsay mahitabo nimo? Sa higayon nga mulampos ka sa dautan mong tuyo? Tinuod gid ay nga mangingilad ka. Hoy! Jay! Dula ka lagi sa ligan, ha? Di na kinahanglan inyo kong pugson! Pero timan iya, malaglag mo kung magpatuyang mo sa inyong dautang bisyo! Ah, binuan! Hoy siya! Jay! An! Palayo! Palayo na yun! Jay! Bastos ka! Bastos ka! Jay, doon na siya mga kauban! Pasagdi na lang siya! Ano siya pasagdi? Gusto ka pa na basbasan? Unya, ako na si pasagdan? Jay, ikot na! Kanipat! Jay, gusto na! Jay, gusto na! Gusto na lagi! Gusto na! Tingaling maabdan ng mga pulis! Dako ng kupot! O ba sila daw ang gibuhat ni mo? Wa, Jay. Nakita kong gigunitan ka. Niya tutawhan na. Ako na siyang nakita. Ingon man sa unsa ilang buhaton ako, Jay. Unsa? Kanusa mo lang kini makita? Bago pa lang. Pero ako magtuo nga, karon ba nila buhaton ang pagdagit unta nako? Unsa? Ila ka untang dagiton? Maunay akong nakita. Unya nga nung imo bisig gipasagdan nga makaikyas. O kato yung mga kauban. Ano nang ato silang ipapriso? Igo lang silang mituman sa nagsuko niya. Nagsugo? Kinsay nagsugo? Sige na, motrabaho pa man ka. Tingalik malahit ka. Wa pa ni mo matubag ang akong pangutana. Kinsay nagsugo itong mga tawana? Tukanay ko. Wa ko masayod. Nasayod ka. Please, ayaw ko pugsa, Jay. Dili na importante nga masayran mo kinsa nagsugo na itong tawana. Ako na lang niya. An, Tumanang ako hangyo, Jay, please. kung dili ka mutugan, okay lang. Pero di isang ka makamahay na ako kung doon ako'y dudahan. Ug sigurado gyud nga sudyaan ko ang tao nga akong gidudahan. Jay, ayaw. Mahalti ka. Mahalti ka, An. Kasilagan ko si bisan kinsa ang magtinguha o daotan patok nimo. Mituo ko sa imong kukma, Jay. Pero ayaw ipanimpad ang imong kaluwasan sa dili-tino nga kadaugan. Katong gibuhat yan tutawana. Dili pa maigo aron gamiton ko ang akong kusog sa pagpanalipod sa imong pagkababae. Makamao kong mulikay, gikan sa kaalautan, Jay. Utang puot. Ayaw ko pugi. Patuon ako, please, please. Nadlo ka ba? Kay dunay labot sa akong kinabuhi ang nagsugod ito tawana. Kung ang imong inahan may imong gipasabot, ingnon ta ka nga wa silabot. Jay, please, dili ko gustong sudyaan mong imong inahan, ha? Kung siya man, sayop ang iyang gibuhat. Dili siya. Dili siya, Jay. Paminaw ako. Gago ka! Nga may anhay ka man kuno. Aron pahibawon ka nga wa madayon ang among misyon. Wa? Wan kining may miabot ug mao'y nakaluwas kag Anastasia. Kinsa? Si Jay? Oh, kada. Mo ni nga nagisampit ato Anastasia. Dili tao si Anastasia. Kung mahimo, di ko gusto mahibawan ni Carol kining hitabo, ha? Musugot ko. Kung muuyon ka din akong hangyo.
Unsa man na? Di na ako gusto mo lakaw ka, nga dili ko nimo kauban. May trabaho ka na, Jay. Ug mahago ka na pag-ayo kun magpauban pa ko nimo. Dili. Dili ka mo lakaw kung wa ko. Sanay tabo karon di na ko mahimutang. Ikaw na pimin akong naon. Wa ka dahi salig na ako. Babae ka. Bisag naa ka na maong tuga pero dili gyapon kang panti ang akong nauna nga maluwas ka gikan sa mga daotang elemento. Ingon na ti ka kamahal. Mahal ti ka. Pero wa may kagawasan ang atong relasyon. Magtago-tago lang gihapon ta. Ayaw na pagkunahon niya ng butanga. Ang importante nga, nagkahiusa nga itong duha ka pagpati. Ug usa ra nga itong tinguha. Ang pagtabang sa katawan. Ingon man sa kinaiyahan. Mao na nakapahigugman ako nimo, Jay. Mahigugmaon ka sa mga kilalang sa Dios. Kung kinsa imong kimahalan, ako usab nga mahalon. Kung kinsa imong simbahon, ako usab nga simbahon. Timan iba na imong gisaan na ako, ha? Timan-an, uy. Pero, wa ka pa mo promise na ako, ha? Promise? Ang may tungod sa unsa. Nga dili ka mo lakaw nga ikaw ra. Kay, musimba ka man gyud mabuntag sayo. Mamata sa kog sayo. O magsabot tag dapit dito sa ato aron magkita ta. Okay ka na? Okay kaayo kay pagbuot man sa akong mahal. Wow. Kanindot paminahon. Mugakos ko ni ma. Unya na lang. Ano sa pa man? Basta kay moabot ra gyapon nang ikayo na, Jay. Sige ha, mapaulit ako. Ay, kadot lang. May ipasidaan ko na mo. May tungod sa pasangil ni Wena na ako. Naibaw na di ka? Gitug-anan ko ni Day Carol. Ayaw ka bala ka sa mga pasangil. Kilabanan ko ikaw. Kumusta ka naman din Daywina? Magawas ako ng kuugma. Matod pa sa doktor nga nagatiman ako, tita. Magawas na lang ko din Pero wag yun ako makita ang hitsura ni Jay. Oy, pagkakanahang bataa, wag yun dahil siya muduaw ni mo din sa ospital. May ubos ka ako? Kundi ni pa siya, tita. Wag ka makapugos niya, tita. Aron ang doon ko niya din Uy, ala, gipugos na ako, Wina, oy. Gipugos yun ako, akong gipakingsultihan. Ako naman gani siyang giaway. Layo na yung tingali ko sa kasing-kasing sa imong anak, tita. Uy, Wina, ayaw dayon pagsurinder. Tuod, ako man lagi itong nakita pa si Anastasia. Sa man di ay, wa madayon ang imong planong pagdagit niya. Unya ang ipalugos sa nagdagit niya. Otros sa itong mga tawhana. Ah, Manulog itong 10,000 pesos nga akong gi-advance nila. kay nga naman, Tungod sa imong anak. kanjay. Matod pas akong gisugo. Ilan ako nung giatangan si Anastasia sa simbahan. Maupay doon nila. Pero sa dahil pasakyo na unta siya sa ilang giandam nga sakyanan, kalit kami abot si Jay. Ay ka-animal ba ya ining anak ka, oy? Tita, abi mo, doon ay nasulti na ako ang akong sinugo. Nga si Anastasia kuno, dili tao. Unsa to? Usa dili tao? Aabot lang, tita. Basta kay mo ang gisulti. Doon na sa ko'y nabantayan ni Anastasia. Sa dihang, ako na ang tato siyang bugnoon. Murag, aabot ba? Dili ko mahulagway ang akong gipati na ito higayon na. Usa ka maligno si Anastasia? Dili lang usa ka maligno, tita. Murabag ang iyang gahom. Gikan sa kangit-ngit. Kinahanglang masayod ni ini si Jewy na. Imo tuganan si Jay? Nga mo nagisulti sa mudagit unta ni Anastasia? Tita, si Jay na pa milawas ni atong maligno. Ingano kung tug-anan ko man ana si Jay. Kuan iha, ako rin mahibaw unsaon ko sa pagpasidaan ang akong anak. Mahitungod sa matuod nga pagkababay ni atong Anastasia.
Wa man ko tagdas akong anak, oy. O niya? Nahiubos ka. Naiubos pa tagali siya nako tungod sa akong gipasidaan ni Carol. Mao na! Dali sab kayo kumuol ba ng imong kaspa, uy! Ibaw jud ka nga kana si Carol, mao ibadi-badi sa mong anak. Pero iba pag yung giaway. Kinsa bang ko rin nagsulti, be? Nga akong giaway si Carol. Tanawa ra! High blood ko gyud kayo. Kita rin duwang nagsulti, pero may saka gidayon ng imong tingog. Ha, tingalig, kita na noon rong duha mag-away. No! Ay. Di jud ko kapugong sa akong kaluoy sa akong anak. Da. Nakita ko ang niyang sobrang paninguha nga maluwas ang katawhan. Pero tan-awag unsay gibuhat sa mga tao ngadto niya. Parihas ra na milay. Nagibuhat sa habang makagagahom ang kalibutan. Doon ay bukid nga may mga tanom nga mga kahoy. O ang maong mga kahoy gipatubo aron pagpugong sa baha. Pero sa nahitabo, gipuri lang mga kahoy. O ang nakaparat pagyud kay illegal ang pagputol. Ang nakapahimos ang mga illegal loggers. Ay, bitaw sa no. Gusto Diyo mangitag ila ang tao. Gipagkatao sa Diyos sila si Adan ug si Eva. Doon na Eva nga maglinaki. Doon na say Adan nga magbinabay. Ay, stop na tadi bilay. Stop! Kay murag nangigo ka nagtaw. Wa gyud ni mo tumanang akong gihangyo nimo nga duawon si Wina dito sa ospital. Unsa man je? Wa na gyud bili alang nimo ang akong mga pong. Wala ko ganahin mo duaw niya, ma. Unsa? Wala pataka ba siya pamasangil nga si Anastasia mo ay nakaingon sa ipagkadisgrasya? Huh. Kana mo'y dakong tumo-tumo. Sakit ka pasangil? Nga do bang mo laban ka magyud ni anang maligno, je? Ako'y mangutana ni mo, ma. Kinsa'y nagsugo aron ipadagit si Anastasia? Kinsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!